Dinhi sa lalawigan sa Sugbo, wa pa makahukom si Gobernador Gwen Garcia kung libkaso na ba niya ang gipatuman nga curfew sa tibuok lalawigan nga gikan sa alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 4 sa buntag. Mao usab kini ang gituman sa kalungsuran nga naa sa ilang mga executive orders. Matod pa niya, iya pang konsultahon ang mga mayor kalabot niini. Konsultahon una ni Gobernador Gwen Garcia ang mga mayor sa kalungsuran ug mga dakbayan kung angay na ba nga libkason ang gipatuman nga curfew sa tibok lalawigan sa Sugbo. Gisulti kini sa gobernador ato sa iyang presko ni adtong Huwebes, Nobyembre 4. Human gilibkas na sa mga syudad sa Metro Manila ang ilang curfew sugod ni adtong Nobyembre 4. As you know, I do not immediately give out policy without the inputs from our mayors. That is how we get everybody on board and moving in one direction. Everybody is consulted. Sa kasamtangan, ang curfew nga gipatuman sa probinsya sa Sugbo kay magsugod gikan sa alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon sa sunod nga adlaw. But as for now, it stays. Murag wa man sad kaayoy problema ana kanang 12 to 4. Naanda na ni Gobernador Garcia nga makonsulta una sa mga mayor sa dili pa mo issue og bag-ong executive order o memorandum tungod kay gusto niya nga madungog una ang ilang inputs sa dili pa mohimo og mga desisyon alang sa lalawigan. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.